Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Emilio! Unsa na kay kwarta niya? Wa narabada. Sir, pila may imong huwaman, sir. Suway na tawag ang akong amo. May pa. 10,000 lang. Ipuno lang na sa kong utang. Okay, 10,000. Yasmil? Okay. Quadri sa restaurant. At pang sa casino. Okay, sir. Pero sir, apinin mo. Ako makikulbaan ining pagpahuwam ni mo kwarta ni Alex, sir. Carla. Isalin ako ang tanan. Ako ning hukom. Nga pahomon siya. O sige na, gawas na diya. Aron na. Mahatag mo na kang alik ng 10,000. Tunag yun nagdagdi malas ni kinabuhi ah! Tunag yun! Jessa! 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 Oh, Alex! Sama na, agis man ka. Pildi ka, no? Ano ito sa bagay mong puhunan? Nag-ampo ka nga mapildi ko no? No! Nganong katawang kang mapildi ko ha? Ngano? Nag-ampo ka nga mahurot ang kwartaon sa! Oh! Nag-ampo ko! Sige, kulata ako! Pero bisan pag mapatay ko ni Muskulata, di na mabalik ti mong imong napildi. Sus! Buwang ka na yun! Buwang ka! Ha? Kaayo yan mong pisiyon, Jessa! Ha? Antos lang kamay. Jessa, kinahanglan maputos sa problema si Alex. Aron makahuna-una na siya sa pagbuhi na ako. Walang ka nang makahatag na kong kakawasan. Oh, si Junior. Gibingaw na kay ko ni Junior. Kumusta naman ka ang akong anak? Kalapat ko. Nahurot-hurot ko nagbaligi ang akong mga yuta. Kinahanglang makabawi ko sa kong pildi. Pero makabayad ko sa akong mga utang. Oh, kinsam sa kaning nanuwag. Oh, puset. Maningil na sab. Tikang sirpo na ka. Dako nakigutan ako si Alex. Nakabayad ako sa kwarta niyang gipayan ako. Sa kong pagkidnap ni Jessa. Karon, may man ako magawa sa kong kitaguan. Kapait sa kinabuhi. Usama ka. Inom na lang ang yatubang, oh. Sa pamanday lain ako nga tubangon, Alex. Wala din si Junior nga kung ati manon. Ikaw sa permi kang tuwa sa sukalan. Bi ko no. Sulti ko nung kukunan sa may na kong buhaton ining way lami na ako kinapuhi. May na kay kang mutubag na ako karon da. Isog ka. Basta makainom na ka. Sulti lagi ko. Kay ako, wa naman ko mahipaw ko nun sa akong buhaton sa akong kinabuhi.
Ay daghang trabahoon. Unsa man, magluto para nimo? Magatiman si mong mga gamit? Manana! Ang wala ko may baw ko doon saon ako nga malipay ko. Yan. Nakahunahon na kas pagpangabit. Ha? Ayaw yun nagbuhat bisan sa unahuna ng Chesa. Kay pat yun tagyog ka ang imong kabit kung nasakpan ka mo. Ayaw lagi kong kataw eh. Ako? Maguna-una sa pagpangabit? Pulos demonyo ang mga lalaking miapot sa kong kinabuhi. Unya maghuna-huna pagid kog pangabit? Usa? Ako? Demonyo ko? Ha? Demonyo ko? Painito yun mo akong usa? Ha? Oh. Puset! Oh. Hello? Marco? Unsa'y problema? Unsa? May ibalita ka na ako bahay ni Andrew? Sige. Magkita ta. Sige, bye. Salamat ka. Nga doon na pa ko'y laing atimanon nga mas importante ka nimo. Kinsa magit ka ka ng Andrew nga iyang gipapanitaan ni Marco. Mauna ni ang tanang utang ni Alex, sir. Unya sa man, dili lang gihapon ni siya ni mo apikihon? Di na to siya mapiki, Carla. Kay illegal ang pagpautang ta niya. Oh, tuod no? Yano ka raman kaayo may pahuwam og kwarta nga way termino? Pero, miabot ang ipaabot ko. Ha? Usa man na, Sir Andrew? Musugal ko sa kasino. Unsa? Uy! Hala, sir! Pasig maungo ka ng kasino, ha? Dili ka na mahitabo, Carla. Panahon na lang di na ko mutago sa mga tao nga nakaila ko kani. Unsa? Oh, sige, sir. Ing na lang ko kung ganahan kang magpauban sa kasino, sir, ha? Ayaw na. Magsulon ako sa mga lakaw karon, Carla. Kumusta ang shipment sa Mindanao? Okay na, sir. Kusog ang atong mga sapatos o tsinelas sa Mindanao. Maayo. Kaya mo na ka na puhunan ko para magkabawi sa mga saha. Sige. Palayan na sa mga trabaho, Carla. Hala, mura manigdo na kay tinakuan si Sir Andrew? Unsa man ka? Marco! Marco, usa naman, ha? Boss, sa katapusan, nailahan na gid ako kay si Andrew. Usa ba siya? Ganong dito man siya sa parte sa mga negosyante nga gitambungan ko? May negosyo ba siya? O boss, negosyante ba si Andrew? Usa? Usa ba yung negosyo? Tuna na siya i-factory sa mga sapatos o chinilas. Usa? Sigurado ka? O boss, og may outlet mga na sila dito sa ato sa San Fernando. Mao ba? Kiswerte gyud si Andrew sa kwarta nga kung gihatag niya. Mao na boss, ginegosyo niya ang imong kwarta nga. Ops! Gusto na. Ayaw na nagsumpay pa, Marco. Okay, okay boss. Usingan siyang brand sa sapatos, Marco? M&J. Oh, M&J? Panahon ng bayaran ko kung sa... Sir! Sir, niya ang duha ka security guard nga imong gipatawag. Sige. Suod mo. buntay sir. Yes, sir. Wa mo ilay buhaton. Kumulakaw ko. Magbantay naman ako. Yes sir. Pero kinahanglan magsibilyan mo. Okay? Okay sir. Okay sir. Daghan ko mga lakaw karon. O nagkinahanglan ako og seguridad sa akong kinabuhi. Ako ba ni ikasanding ninyo? Yes sir. Yes, sir.
Mayo. May ipakita kong lagwan ninyo. Oh, ano yun? Tutukin yung mayo niya na. Siya lang. May makahimog dili ba ayon ako. Kinsa na, sir? Siya si Alex. Ang suot kong higala, kanhi. Sige, day. Pili lang mo. Isukod lang ang sapatos. Ay, kini, angayan ka kaayo ini. May ngadlaw. Oy, mayong adlaw, sir. Oy, Sir Alex. Ikaw man gud ay na, sir. May tindahan ka na daig sapatos ng Esther? Oo, sir. Hinahinay tag negosyo kay dili ta mo lambo kung magpundo lang. Hamaw ba? Mahimo pag sukdan ko mong maing sapatos nang? Oo, sir. Wa na'y problema, sir. Piliin na lang ko, okay? Oo, magpili ko para imo. Oh, today. Kumusta naman si Andrew nang? Wa na ko makita niya din sa atong dapit. Ako kuan. Milangyaw mandong, tuas Manila. Nag-usap siya sa Manila. Kuan, nanarbaho. Ug, wa naman yung ko makabalita niya, oy, Alex. Uy, naunsa man siya. Ano wa naman siya magparamdam ni mo nga ikaw ay nagpadako niya. Ay, ambot bitaw dong. Nabala ka sa bitaw ko. Kini dong. Piliin lang ning duha ka sapatos, oh. Hatagan ta kag discount, anak, kung duha ang imong paliton. Mahay ding lakaw na imong tindahan nang. Franchise man idong. Ay, igo sab. Ay, dako sa nagbuho na lang, oy. Dako, gyud. Nakabaligya gyud kog lunain ni dong. Sa man, palito na nimo ang duha ka sapatos. Oh, nang. Palito rin ako. At tuod kung makontak nimo si Andrew. Ingna siya nga nangumusta ko niya, ha? Wa na problema dong. Sige. Bayan nang. Salamat. Okay. Suya ko niyang gisud lang negosyo ni Antura. Kusog kayo. Tagha na din siya outlet sa M&J sa Patusan. Aray. Kalapit sa kong Alex, may isugo ka? Siya naman ka. Labad ng si mong kabuang? Ha? Okay na. O sa man mukaon ka? Pagilis. Pagwapa. Maglakaw ta. Asa naman sabta? Basta pag-ilis! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!